Sa tubag nato sa Salmo, murag nindot kaayo paminawon. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Lingiay mong tupad, ingna matarong ka. Matarong? Dili. Kung matarong ka, ay kabalaka. Siguro gyud kang maluwas. Mao na kanang taong matarong sama ni San Benito, kana bitang tao nga dili mosalig sa mga butang sa kalibutan o mga gahom sa kalibutan nga tawhanon. Dili mosalig ana, mao nay matarong. Kinsa may iyang saligan? Ang Ginoo. Sa dihang na amguhan ni San Benito, mao ni ang gustos Ginoo niya, gibiyaan gidayon niya ang mga butang kalibutanon. Unya nagpuyo siya dito sa disyerto. Way maluwas sa disyerto, wa kay ikatanom, way tubig. Murag gyud niya wa siya magdaa dito iyang provision, iyang gihuwat nga Ginoo moluwas niya. Kung ato nang tanawon, mura kag naghikog. Murag naghikog ba? Moadto kas lugar nga wa gyud hinuoy makaon. Di ba? Timan-an sad nato nga si Jose kaning diya sa atong unang pagbasa, gipadapod siya ngadto sa Ehipto nga binilanggo. Way makaon gyapon, way mainom, maghuwat lag tagaan og di tagaan aw patay. Pero tanawa unsay nahitabo ni Jose. Nagkasugat naman ron sila ni Jacob sa iyang papa. Nahimo siyang gobernador sa Ehipto, pinangga kayo siya sa paraon ni Paraon, gipasugat pa gyud ang iyang pamilya, iyang papa nga tiguang, gipadad-an pa gyud mga karwahe. Nya gipapuyo sila sa Ehipto. Ug matod pas Ginoo, ayaw kahadlok, Jacob, kay palambuon ti ka didto sa lugar nga dili nimo lungsod, kay kani magong atong lugar usahay, ang atong balay, ang atong yuta, ang atong kaliwat, mahog ni siyag murag atong gitawag og comfort zone. Kana bang murag atong seguridad ba? Mao bitaw na mangural ta sa atong balay, ato yung butangag trangka kay ni kasoda to sa atong balay, mo ana dita, "Hay, salamat, secured nako kay ni anak ko sa amo." Dili din na tinuod. Kung naa kas inyong balay nya way Ginoo, na miligro gyapon ka. Ngilain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, way Ginoo. Sige, lingi ako no. Ing na secured ka sa inyo? Na secured ka? Secured? Adili. Kamong mga asawa, secured mo sa inyong bana? Ha? Labi nagdi na na moolig sayo. Sos, magunahuna na kag-asa gatong panuay. Ayaw kabalaka. Dili ang imong bana mo imong securities kinabuhi, ang Ginoo. Di ba? Eh kamo sa mga bana, secured sad mo ang inyong asawa. Labi nag magsige na nag-TikTok. Oh, magsige nagpa-colors buhok. Kaning ngano maning akong asawa nga kusog naman kaayo magpasiksi nga. Kuyos naman untani. Unsa kay nakaon ani? Magduda usahay ang bana oy. Pero sagdi lang mga bana, sagdailan na inyong asawag na unsa na na. Basta naa lang kay Ginoo, secured gyud ka. Daghan sa rong mga ginikanan, insecure nas mga anak. Labi na mga anak kusog kay mga yugbaon para eskwela nya, inig resulta na ay mga back subject. Na ay mga hagbong. Mag-insecure ka unsa kaning pagka-eskwelaha dong, unsa man ning pagka-eskwelaha day. Pero sige lang, basta naa kay Ginoo, luwas gyud ka. Kay bisan pa ang sitwasyon nga bati kayo, basta naa lay Ginoo. Matud pa ni Hesus, taralon mo sa hukmanan, unayon pagani mo sa inyong mga igsuon og sa inyong ginikanan o kaha sa inyong mga anak, pero ayaw gyud kabalaka. Kung tua na mo sa hukmanan, Ayaw karatol unsay inyong isulti. Tudluan mo sa akong Amahan pinaagi sa Espiritu Santo. Kay ang inyong isulti, ang inyong mga mahuna-hunaan, dili inyo, kung dili sa akong Amahan. Ako bitaw karon, naa man ko'y isip tao, naa man ko'y gamayng insecurity kay kini laging atong bayronon nga 70 million. Saon pagbayad ani unya? Kani untang atong parokya, mao naman unta ni ang ako dinhing comfort zone ni ata dinhi sa atong online ana, kamong tanan nga online ang territorial parishioners, anad na mo dinhi, dali ra ninyo pagpadala sa inyong mga donations dinhi, kadumdum na sad mo dinhi, nana ang ato mga facilities, comfort zone. Pagkadawat nako sa akong assignment nga ibalhin kong Compostela, akong gisusi didto, wa may CCTV, wala may kamera dinhi nya, unsa gani, way mga facilities. Ako, iyay, patay ta ani, makabaligya pa ba ka kog slot ani? Unya doon na pa ba ka mupalit nga wa naman ko didto sa San Vicente? Nga sa karon, sa akong pagpamalandong, labi na nga bi-declare gyud ang akong successor, Father Moinel, nga di lang gid siya magpahasol aning 70 million pero mo support lang siya. Niingon ko sa akong kaugalingon, "Lord, unsa may buhaton?" Nya kani pagkabasa nako aning gospel karon, ah, okay ra diay oy. Wa pa gani siguro, mas mudako pa ang akong halin dito, no? Ah, dili. Wa pa siguro. Oh, di ba? Eh, basin niya ang atong territorial parishioners nga karon ato pang online parishioners ang taga Compostela. Basin pa di ay. Og muingon sila dito, igabot nako, "Pader, ay nala nag-ibaligya kay amo nala ng hotdog palit." Wah, nindota, no? Ambot kinsa kay mo palit. Ato lang gining hinay-hinayan, basta mahalin ramang gini tingali. Mao na di ay di kita mabalaka basta naay Ginoo. Ang importante nga naa tay Ginoo. Ngano siya may mo-guide nato. Mo nagigiyahan gyud si Jose, gigiyahan si Jacob, gigiyahan si Abraham. Hasta si Moses, katong nag-travel sila sa disyerto, 40 ka tuig, ang nagiya nila mao gyud ang Ginoo. Bisan pa ng inyong mga anak nga mga buangon na kaayo, puy lang gid ang Ginoo, ay pagsigbadlong, ay pagsigig pangasaba ana. Ipaambit ang Dios nung kinaiya ngadto sa inyong mga anak. Magiyahan ra na, tuyok-tuyok na siya, mabalik ra na ninyo, magbasol. Labi nagmapriso na. Basol na tos prisuhan. Kanang imong bana nga nagsigig tuyok-tuyok ngadto silingan, lain-lain lang ang gireportan, ay mobalik ra na. Kay bisan unsa kataas sa prosesyon, mobalik kina kuno sa simbahan. Pero igbalik ka na, paralyzed na na. Pero sige lang, okay ra gyapon. Agas ng laway, ana, inigbalik. Sige lang. Ang importante, nakabalik. Di ba? Mausad na ang atong balaanong kinabuhi. Dunay panahon, buangon kay tastanan. Daghan tag mga sala mahimo. Ako, naasag ko ana. Usa sa ko kadako kay makasasala. Gani, hangtod karon na ipipila nga atong mga igsuon, apil na akong igsuong mga kaparian, mao na ilang gisigihag timaan ang akong mga sala. Nga hangtod karon di gid sila ganahan ako. Di ba kamo naa man sad mo mga taong di gyud ganahan ninyo, no? Na di ay, ganahan di inyo tanan di ay. Oh, naa oy, di ganahan. Ayaw na lang pagsige dihag paningkamot nga maganahan na sila nimo. Unsaon man gyud nga ang ilang tan-aw nimo ingon ana man gyud ka. Para nila inana man gyud ka, bisag unsa imong buhaton, mao ra man gyud na imong naong. Mao ra man gyud na ang iyang tan-aw nimo, gibox na ka ba? Ayaw na lang paningkamot para nila. Ang paningkamuti ang paras Ginoo. Kay ang Ginoo, mga igsuon, di gyud mo box nato. He is always open sa atong pagbalik. Open gid na siya kanunay. Kung ikaw karon ang imong isig katawo imong gibox, di na nimo dawaton, luoy kay ka. Kay mura kag yawa. Wa kay Ginoo. Sige kag dumot anang imong isigkatawo tungod lang kay dako siyang nabuhat nimong kadaot. Luoy kay ka. Karon, kinsa may mas open to friendship? Team Marcos o Team Duterte? Ambot lang nila. Sa ato rong mga elected officials sa atong gobyerno na elected atong Mayo nga eleksyon, open ba sila sa ilang mga pultahan aron makighiusa sa mga nangapildi? Labi na tong nangapildi nga nagsigig daot nila. Hinaot pa unta kay kung dili ta ingon ana, magkagubot gyud ta. Lain na sa nakong i-highlight sa ato karong bag-ong gobernador. Ni talk man siya dito sa ilang board. Unsa may iyang gisulti? Magtinabangay ta, ang nagkinahanglan ko ninyo, ana siya, dili ta mag iyahay kining probinsya, dili ni ako, dili sad ni inyo, ato ning tanan, ato ning palambuon. Nindota, no? Ingon siya, kinahanglan colorless ta, dili na ta maghuna-huna unsay imong partido, nga atong hunahunaon ang tao nya. Gi-highlight sa tong talk sa vice gobernador nga maningkamot sila nga ang ilang sentro ang gikinahanglan sa mga tao, dili sa certain person or politician, dili sad ang ilang self-interest. Ninduta nila manabi, no? Kamo, unsa may sentro ninyo karon, ang simbahan o ang inyong kaugalingon? Kusga. Kusga pa gyud. Pwede ba ihurot ninyo palit og slot ang inyong kwarta, ipalit ninyo og slot? Okay ra ba na ninyo para sa simbahan o dili? Ah, wa na tingog. Mao na matod pa ni Attorney Ropil, kanis Attorney Ropil mura mo sa nig Mike M. Okiok, mura bag anay ba, musod gyud ngadto sa ilawom. Ingon din siya, basig sa baba ra ni ha, Vice Gov or Gov Pam, basig sa baba ra ni, may kayo tamis kay paminawon, pero ang buhat di ay wa maigo. Hinaot unta nga puy-an ninyo. Matud pas mga comment, walk the talk. Ano? Ang Ginoo mo guide gina nato, mga igsoon. Gani, with your permission, Brad, pwede na ko mong ila-ila. Natay pamilya karon nga niduol nako nga for 3 years nibiya sila sa pagkakatoliko og niadto sa lain nga sekta. Mura bag tingin sila gipangita niya ang mahal nga Birhen Maria mo'y nigiya nila. Mura gimingaw sila sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Labi na gyud ang ginikanan niya. Niduol sila nako kay nangayog advice unsaon pagbalik sa atong simbahan nga Katoliko. Og niya sila karon akong gi-imbitar, musugod na sila balik nato. Pwede manindog mo, Brad? Atong dawaton, mao ni sila. Salamat kaayo. Di ko musulti kung unsa nga sekta ilang gisudlan, ayaw lang sa nislag kamerahe. Basta naa sila. Nindot kayo. Ya. Sunod aning buwan, muadto na sa ni sila sa laing sekta. Adili tingali. Ambot lang. Basta ako lang gipruiba nga kita open kita. Open ta, mulakaw ka, mubalik ka, ug mao na ang parabol ni Kristo sa prodigal son. Nilakaw ang prodigal son, pagbalik gigakos gyapos amahan. Si Jose lahi sadto, giiksa siya ngadtos prisuhan sa iyang mga igsuon. Pagbalik, paglambo na niya, nibalik siya sa iyang mga igsuon o gigakos niya sila. Pasabot, kung mulambo sadta, padayon tang mugakos sa atong mga igsuon nga nagpasakit nato. Ako, daghan sa kong kasakit dinhi sa simbahan, isip pari. Sa akong 21 years sa pagkapari, kadaghan ako nakahilak tungod sa akong isig kapari. Pero hangtod karon nahigugma lang gyapon ko nilang tanan. Andam ra gyapon ko mugakos. Mao nga nataga-tagaan ko gamay grasya, di gyud ko mo sana mobalibad sa pagtabang, bisan pa man kung kining maong pari usahay duna ko'y kasinatian nga dili kayo nindot. Inig pangayo niyag tabang, tabang gyud ko heartily. Ngano man, para nako, the more nga pasakitan ta, mas mudaghan ang grasya nga ihatag sa Ginoo nato. Harod ta mas malipay pa. Kana bang makaingon ka, "Nalipay ko dili tungod aning tawhana kung dili tungod sa Ginoo." Nya kay nalipay naman ko tungod sa Ginoo, ipaambit nako ang akong kalipay aning tawhana nga animal kaayog batasan nga rin ako. Ana. Mao na nindot. Ug mao na ang kinabuhing Kristohanon, mao na ang kinabuhi ni Maria, ni Jose, Jesus ug sa mga santos. Way dumot, sige lag higugmaay. Imo kong ibanlod sa kalautan, bangonon ra ko sa Ginoo ug makabangon ako, tagaan gyapon tikag paambit sa akong grasyang nadawat. Gilinga imong tupad ing na mupaambit ka grasya sa imong kaaway, ing na kuno. Ing na mupaambit ka grasya anang sigig libak nimo. Sus, basin nino og tunglo imo ipaambit, mahiratan. Labi na gitong kasigig libak nimo katong niilog sa imong yuta nga gisirad-an ang inyong agianan, na paralyzed, unya mangayo na nimog tambal, unsa man, mohatag ka dili? Ambot lang. Hala na mo diya.